What's up guys? Karon kami nasat nga batch ang mga ato sa Leyte. Kaya naguna na ang mga atian niya. Na may surprise. But not so. Hershey's. Hershey's. Yeah. Who bought that? Oh, who brought that? Papa. Wow! From Dubai. Wow! Dubai! Bye, Papa. Oh, no. Ay, katrapi. September 26. Sa marang August. Ano? Hawa man ya? Wala sa isa. Mahal ko ni Riday. Pwede yung pwede. Kapal dito na. Dito mulay nila. Ari, ganito, ano ba? Hi, Kuya Arnel, kay Giovanni. Alami sa C-130 nga flight. Come on, Asher. Bit me. Careful ha. Ayo. Ay ma. Tulur ko siya. Hinlo ko na siya matuha. Namin sa among stopover diri sa Kalagitan. Padong nami sa Bunakan. Hi guys, we're at Palombo. Sana. Pagkatis kita sa skina. Pag Isabela ba mo? Musod. Nani mo rag kanya. Hi, Brandon. Ingano pala na dito. Okay ra gabi. Ingat ba? Ingat ba? Gusto ko nga bagat din. Ay, oh, sakto, abot na ta. Dili naman tamo sa kaglayo na eh. Ha? Awa lang. On my own. Uy.
Maday! It's a falling. We're here. The big house, the white one, and yes. Come here sa kay manawag si tatay. Come here sa... Ashley! Ashley! Tatay na siya. Na! Sleepy na. Tatay na siya. Doon na siya ngalitin na niya. Kita ko siya. Well, kuno tatay, please. Yes na, kay na nga tatay. Galing nga magsigil na yung... Natanan nila nilang way lang. Huwag na sila labot. Gani, natanan nilang ang way. Ganahan sila. Are we going to find a place to rest? Yeah, we have one fun